Hello mga kamags, this is Engines TV. Welcome back. Karon atong pag-reaction na ni kining usa nga kaning banda katong akong giingon sa niagi nga video nato nga gi-reactionan nato nga Broken String bali. Ini nga banda day taga Bohol naman po day gyapon sa pag-research na ako nakita. Nga taga Bohol naman po day ini sila. Ini kuya pag ini atong video karon kay nakig-collab siya sa usa ka banda bali nga ila pong kuan taga Bohol lang gihapon nga ang France Rhythm. Oo. Nga si Francis ang ni kanta. Ug may nagitara. Impromptu na nga jamming bali. Ani atong tanawon kung unsa ni ka nindo to. Bibo magini kaayo kay bibo magini kay impromptu so mga tao wa gadahom nga naaday nga to ang France Rhythm day. Okay? Sige. Ato na ng pagkasugdan. Pero pag-expect mo nga itong putol-putulon ng hapon kay para di ta ma-copyright tumanta sa rules and regulation ni YouTube. Okay? Sige. Sa mabago diha nga wa pa nakasubscribe, subscribe na mo. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod ng video nga ato i-upload. I-like na lang po para i-recommend ni YouTube sa mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Ito magdugay. Paano mo tayo lang gihuwat? Magsugod na ta. Okay. Sugod na ta. Impromptu nga jamming ni nila. Oo. Ang ilang ipakanta ni si Francis bali. Oo. Impromptu ni nga pag-jamming nila na. Oh, kanta ng mga tanang tao eh. Tama yun. Ay sa ini nga video ba? Ako nang nakita na gyud kay nag-research lagi ko atong di ba atong niagi niingon ko nga ang akong i-research po ni ang kaning Broken String bali. Naapo dai sila nag-collab po gali dai si France sa France Rhythm si Francis nga sa France Rhythm ug sa Broken String. Kuan naman po dai ni sila pa-part naman po dai ni sila. Oo. Naani sila nag concert bali ni ang Broken String sa Sagbayan Bohol. Oo. Sa Sagbayan Bohol. Oo. So nakig-jam. Ni ato mo po ni si si France no nga nakaabot mo po ni France dito. Sa ano nga lugar nga Sibilya o abot wa man pud lagi ta kahibaw kung unsa na ang Sibilya o kining Sagbayan Bohol. Dool na ba ni sila? Pero naka-jam gud sila. Okay. Nga bata unsa man din ni? Unsa man din nga kuan ay reunion unsa ni? Yung mau man siya ang gitarista lagi yo. Oh, kanta yung mga tao gid ba? Yeah, mga audience tanaw gid.
Antigo gid si Francis gid. Kana impromptu na siya ha nga pagkakuan. Mhm. Ubuhan sa bayan! Ugbuhan, oo, ugbuhan. Salamat, salamat. Mm. Salamat, Broken Street. Mm. Wow, naman eh. Wawa na. Mga idol na kundi sila. Mga idol na kundi Broken Street. Idol? Idol? Okay. Ato na pong nadungog. Grabe ka. Paano kini nga video nga atong gikuan karon mo ang grabe jamming sa kamuna ko research ani sa Broken String na ida video nila ani nga kuan na po sila video ni sa France rhythm nga si Francis nag-jam sa Broken String. Tagabuhol naman po din ng Broken String di ay. Oh, tagabuhol naman po din eh. Ako wagi ko gidahom gidani. Pankuan nung ba? Nag-research lang po na ako kaya basta na uban nga nga video. Dahil kita video apel pa ang France Rhythm. Nag-collab pa bali sila. Oo. Naa sila sa nag-concert sa Sagbayan Bohol. Oo. Sabi ka wala man ako damagin na. Wagi ko gadahom gudi nga. Kuan naman po dahil sila. Nag-collab naman dahil gihapon dahil. Ay noon mga banda man po lagi. Nana magina magki-collab magina. Impromptu pa gito ha, impromptu palit nga pagka perform ni Francis Bale. Oo. 'Di ba sa ilang kuan sa France Rhythm Bale ang nakanta ato murag si si Char ba to? 'Di ba? Nindot kayo. So karon no si Francis so siya pag-gitar. Si Galid Bale. Oh, wagi ko dahom. Busa karon ato lang nang nahibawaan nga para sila raman dahil gihapon eh. Nagabuhol naman dahil gihapon eh. Diba? Sige. Okay. Tanaw na to kung napabay-uban nga video sila. I-request ninyo kung napabay video po din sa kuhan kay murag sa akong tanaw na yung mga video nga kuhan so katong kauban atong niagi atong gireakan murag naa po to isa na isa nila nga video. Sige atong pag-reakan sunod. Comment niyo sa atong comment section pag request mo kung sa nga kanta sa ila ilagi pang cover bali. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Pero sa mga bago dihang nga wa pa nakasubscribe mo. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Hangtod sa sunod. Pinisi Inchans TV. Proud Bisaya. Peace out.